Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, miagi si Jesus og ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awara, iba supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo magkabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios o mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang mao'y makakaon ni ining pan nga hinalad, apan si David mikaon ni ini, og iya paghaning gipakaon ang iyang mga kauban." Unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao, mao'y magbuot sa angayng buhaton, bisan sa adlawng igpapahulay." Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! And yan asab ang atong tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Berelas. Sige po, no? Ang atong mga kauban din sa istasyon, no, ang nagpalupad yun sa kahanginan
sa atong tingog si kasamang Dani Luod o gusab si kasamang Taxi Lumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kasamang Dan o kasamang Tax. Usab sa atong mga kasama nga nagalirong kanato. Si kasamang Reynaldo Rodrigo Sigion. Ubana sa atong amahan din sa istasyon si kasamang Edgar Dagumo, ang atong station manager. Uban nila ni Roger Monera, Marde, Elaine o kasamang Mark. Maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. Usab no akong itanan sa atong mga amigo nga nagpaminaw sa diri sa kuan yun, no, sa kahanginan sa radyo. Okay, usab sa online internet, kay madungog naman sa hadi lang kay madungog makita, no, sa live stream, no, madungog og makita sa YouTube sa Arimen Dipolog o sab sa Ustream, no, sa Arimen Dipolog. So alang kininyong tanan, ma-radyo man, ma-internet, nga naminaw, nagtanaw karon. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Okay, nga itong pizza karon, pizza 26 sa bulan sa Nobyembre tuig 2017. Pila na lang kaadlaw, no? Disyembre na usab o ato na usab sa ulugon ang adlaw natauhan, no, sa atong manunubos. Sa dili pa nga kana mo'y atong hisgutan mahitungod sa Pasko, sa Christmas, no, December 25. Naapamanday panahon sa Domingo pag hisgot niya na, no, sa dili pa nato na sugaton kana nga kasaulugan. Namatikdan ninyo nga atong gibasa pag-una, no, sa pagsugod yun sa atong tulumanon ang giasoy ni San Marcos sa Kapitulo 2, versikulo 23. Ngadto na gyud sa 28. Mahitungod sa pangutana, mahitungod sa adlong igpapahulay, no? Atong labason ang atong panglantaw aning adlong igpapahulay kay dili tiaw pod sa atong mga igsuon nga nagsaway kanato mga Katoliko kung ano ang pag-obserbar ni ining pagsimba, no, paghinog adlaw diha sa usa ka semana nga mao kanang ikapito ka adlaw human sa unom ka sunod-sunod nga adlaw nga pagtrabaho. Nga kini giobserbar nato ato ning sa ulugon sa matag ikapito ka adlaw semana nga mao ang Saturday kon Sabado. O gunya karon late naman, Domingo naman, Sunday naman, no, ang Lord's Day naman. Anong gibalhin man sa atong pagtuong Katoliko. Unsa may wisdom, unsa may kaalam ani gikan sa Biblia o sa lohika, no? Nga ang maong changes, ang maong pagbalhin, balido og wala masupak ang mga pulong sa Dios. Kaya ang atong mga igsuong, particularmente ang mga Seventh-day Adventists o kining Seventh-day Baptist, tanan nga ilang gipadayon ng Seventh Day of the Week Sabbath, no? Sabado. Sila nagahukom o nagasaway kanatong mga Katoliko nga usa na ka violation. Gani ilang kutluon ang sama pananglit sa Daniel City 25 nga naghisgot diha og tao ba o grupo ba sa mga tao nga gitagna nga malapason nga unsa may gibuhat nag-usub sa mga balaod sa Dios. Mao man na, no? Ila man dayong tumbukon ang atong tinuho ang Katoliko niya na nga gausab kunos balaod sa Dios. So mao na ang gitumbok ang Santo Papa o
sa kinatibuk-an ang Katoliko nga simbahan mo'y katumanan ni anang Daniel 7:25. Pero sa dili pa nato basahon og usab ang atong gibasa uban na sa atong emphasis mga katinawan kahayag niini no kahayag sa pagtuo ang Katoliko ato sang dakliton ang atong hibaw-an sa kasaysayan no hamubo lang nga kanang Daniel 7:25 ang katumanan ni ana kung wa ko malimot sa pangan nga gitumbok ang katumanan anang Daniel 7:25 mao kadto si Antiochus Epiphanes nga kana nahitabo ang katumanan ni ana panahon pa sa Judaismo diin si Antioco wala musubay sa ilang balaod sa mga Hudiyo balaod sa Dios ni adto sa daang kasabutan katong tinuo ang Judaismo og nagahukom sa paglapas ni ining mga sugua sabot pa sabot gipang usab niya ang kanabang paguna-una unsa ang pagbansay sa laktod wala siya motahod sa tinuoang Judaismo. So panahon pa na sa Judaismo na tuman. Kanang Daniel 7:25. Ug unya ang tinuoang Katoliko dili maoy matumbok ni ana no. Kay kung doon na may changes kausaban ang gibuhat sa Katoliko mahitungod sa pag-obserbar ni anang adlaw igpapahulay kung doon na may giusab sa mga butang lang nga pwede niya mausab tungod sa iyang authority no gahom sa pag-usab pero ang iyang divine essence ang iyang moral essence sa adlaw igpapahulay wala gyud na usba sa Katoliko kay duha manggod ka elemento ang adlaw igpapahulay no kanang gitawag natog moral o divine essence o divine element nga dili gyud na pwedeng usbo nato kay balaod guna sa Dios pero ang iyang ceremonial essence of the law pwede na mausab ug kung ano bueno paminawon ninyo kayo atong basahon pag-usab uban na sa atong emphasis. Usa ni ana kadlawng ipapahulay. Miagi si Jesus o gangiya bagatinudan sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinunan nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus. Tanawa. Supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinunan sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo magkabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, diba? Ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalat. Apan si David mikaon ini ug iya pagganing gipakaon ang iyang mga kauban. Unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Tanawa mga tinahod nga tigpaminaw kung namatikdan ninyo. Balaod nila ni adto nga diya sa sulod sa simbahan. O sa templo ba? Nga adunay gibawalan sa pagkaon niya itong pan, no? Si David, wa siya katungod nga mukaon niya ito.
Nya adlong ipapahulay pag ito. Unya ni kaon siya. Unya matod pa sa Ginoo, wala siya pakasada. Bisan klaro kaayo sa ilang balaod nga naglapas si David. Tanawa, di ba? Niya atong namatikdan nga kinahanglan manggod, no? Kaayuhan man sa tao ang gibuhat. Unya ang adlong igpapahulay, matod pa, gibuhat para sa tao o kaayuhan sa tao. Dili kay ang igpapahulay gibuhat para maghangad ang tao, di ba? So, dinhi atong mabantayan nga si Kristo gani galapas sa kanabang pagsabot pagsabot sa mga Hudiyo, istikto kayong balaod sa adlong ipapahulay nila ni adto. So si Kristo mismo gausab kay sa ilang naandan bawal man gitong gibuhat ni David. Di ba? Pero nga nung wa man pakasad si David. Tanawa klaro kayo giingon dire Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios o mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balao, di ba? Kay balo mo ana. Ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini. Ug iya paganing gipakaon ng iyang mga kauban. Tanawa, sa tenor sa pahayag sa atong Ginoo, wala pa kasada. Si David ug iyang mga kauban nga naglapas sa unsay balaod nila sa adlong ipapahulay niya to. Pagkaon na itong pan. Nga, wa sila katungod nga magkaon kaya mga pari ramon ko ni magkakaon na to. Unya, tunong pagyod sa adlong ipapahulay. Di ba? Dayon, namulong ang atong Ginoo Dris 27. Ang adlong ipapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlong ipapahulay. Sa to pa, kining ipapahulay para sa kaayuhan sa tao, dili kay ang tao mo'y maghangad sa adlong ipapahulay. Nya, sa sumpay giingon, busa ang anak sa tao, maoy magbuot sa angay buhaton, bisan sa adlong ipapahulay. So, buti pasabot mga igsuon, ang man of authority, dili ta ka-question kung unsaon yan ng adlong ipapahulay. Di ba? Si Jesus Christ. Di ba? Kana lang makalapas lagi ka sa adlong ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay mo, man balaod nila niyan to. Death penalty, physical death penalty yun. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, iyang gitagaan o insaktong kahulugan unsa na ipapahulay. Meaning, kung gikinahanglan, buhaton na doon tungod sa authority, pwede nang buhaton. Sa to pa, si Kristo adunay gahom. Ang authority, ang otoridad adunay gahom sa pag-usob-usob kung kinigikinahanglan. Diba, kinsa man ng anak sa taong gipasabot diha nga adunay katungod. Si Kristo. Ug unya, di man anbiya nato, unsa man ang simbolo sa authority ni Kristo. Kanang gahom sa paglugak, paggapos ug pagluag, no? Sa laing termino, pagdili ug pagtugot. Di ba? Ato maning naisgutan sa miaging Domingo. Unsa man ang simbolo sa otoridad o gahom sa pagbain ug lus o pagdili o pagtugot nga naa ni Jesus Christ. Kay magbuot man siya, kay otoridad man siya. Gusubo niya ng mga practices, watay di ta ka-question kay siya may authority. Di ba? Iya, kining bag-ong kasabutan na arabag yun diri, makita na to ang mga kausaban nga mga balido sa mapananglit kanang isaman, kanang tuli, kanang entrance sa ginghirian. Di ba? Sa daang kasabutan. Unsa may entrance. Di ba? Kanamang circumcision o tuli. Pero
pag-abot sa bagong kasabutan, giusob man lagi na. Oh, gipulihan man kanang bautismo na sa Kolosas 2:11 ngadto sa 12. Unya, di man lagi to violation. Usob man to. Di ba? Ay, nainumdum ko sa plaza, niingon ako maninggi gamit nga argumento. Niingon tong sa ka membro siguro to sa Seventh-day Adventist, ingon siya. Si Cristo Veritas, siya rin na igahom sa pag-usap-usap. Kay Diyos man siya. Ginoo man siya sa Sabat. Yan, kanang mga sakop, kanang kanang simbahan, wala na katungod. Kaya wala man ay authority. Uy, naunsa? Nakalimot lang siguro mo sa inyong Biblia, mga sita sa Biblia. Nga kanang authority ni Kristo nga gisimbolohan og Yahweh, no? By the way, asa man na mabasa? Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. No? Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Giklaro diha nga ang implicitly stated sa Pinadayag 3:7 nga ang gahawid anang Yahweh simbolo sa authority o gahom, no? So pagbain og los o pag-usab-usab, di ba? Pagdili o pagtugot, ang simbolo na Yahweh, key. O gunya, si Kristo lagi, katong diri siya sa kalibutan, gahuna-huna man siya nga, ako ning tugyan ni Pedro, kay di ang ko magdugay diri, mahuman ang akong personal nga misyon, balik mo ko sa taas, ako gikan, no? Dito sa amahan. Amo na nga tugyanan ako si Pedro, Pedro. Tugyanan ako si Pedro, sa Mateo 16:19. Pedro, sa ibabaw ni ining bato, no, sa 18. Tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Bisan gani ang gangaan sa impierno, dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Mga yawi pag yun, plural. Pagkadaghan ng gahuma, daghan ng authority. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson og luagan dinhi sa yuta. Gapuson og luagan usab didto nako sa langit. Nya sa bagong hubad, kumon nga hubad, ang imong idili diri sa yuta og itugot. Idili og itugot usab nako sa langit. Pagkaklaro kayo anang authority ni Kristo nga iyang gitugyan sa iyang baykar, representative nga si Pedro. Ang imong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab dito sa langit. Ug unya kay wa man mag-inusara si Kristo sa pagduma, pagmando. Naman si mga kauban mga apostol, pares ba ng Chief Justice diya sa atong Supreme Court, naman si kaubang mga justices. Kinahanglan ingon si Kristo. Ako ning iparaphrase para to make a point. Ingon si Kristo nga, uy, ako ning ipaklaro nga kining gahom ni Pedro sa pagmando. Kining gahom nako nga akong gitugyan niya, ako ning ipaklaro nga kung magtigom ni sila, mag-counsel ni sila, na aning gahom present, but pasabot di lang kay si Pedro. Ako pahawiron aning gahoma, pero si Pedro mo chief kay siya may gitugyanan si Yahweh. Pero kay daghan man siya, naman siya mga kauban, ako ning ipaklaro sa mga tao nga naaning gahoma gyud sa kanang grupo sa mga magtutudlo, buot pasabot mga apostol. Mo kanang gitawag nato og magisterium. Magisterium. Pero yun sa manang pulong magisterium. Gikan sa pulong magister, no, sa Latin. Buot pasabot teacher, magtutudlo. Unya kay daghan man, kay more than one man mga apostol, mo na gitawag og hugpong sa mga magtutudlo. Hugpong sa mga magtutudlo mo na magisterium, di ba? Ang unang magisterium mao ang hugpong sa mga apostoles. Mga apostol pinanguluhan ni Pedro kay siya may gitugyanan si Yahweh. Asa man na mabasa nga hinugpong gyud nga gipaklaro sa Ginoo nga naa gyud ang gahuma sa pagdili og pagtugot diha sa magisterium. O kanang gitawag nitong hugpong sa mga magtutudlo. Mga apostol, pinanguluhan ni Pedro. Asa man ang mabasa? No? Mateo 18:18. Katong akong gikutlo, giisgutan sa miaging Domingo. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta,
idili na ko sa langit. Ang inyong itugot na ko sa langit. Tanawa. Unay gahom sa simbahan. So, pwede makausab-usab ang simbahan. Kaya ang gahom niya, yaman gitugyan sa iyang simbahan. Pero tingali mo, ingon mo nga, uy niya, katong diri si Kristo Veritas, wa man na niya giusab. Klaro man na sa Lucas 4:16, iya man ang girespeto na nga lang ipapahulay nga Sabado. Balik-balik man siya, magsangyaw. Mga apostol mo po diya sa buhat sa mga apostol, si Pablo. Sige, sod sa adlaw ipapahulay, makigdebate. Pero magkapangutan ako, adlaw ipapahulay, o makigdebate diya sulod simbahan. Di ba? Nauna ko na ninyo. Naon sa may tubag katoliko ana. No, niya itong higayon na wala pa man hingpit nga mausab sa simbahan. Kaya bago pagod ang simbahan. Niya, pag sugod-god sa simbahan, siyempre dili ba kayo daghag membro? Gamay pa. Dahil nangilang na batasan, Sabado man yun na. Di ba kanang basa-basahon itong akong kaatbangs debate sa Lucas 23 ba ito? Kung ako masayop nga, si Santa Maria nagtakod sa adlang ipapahulay nga Sabado. Natural man na. Kaya itong higayon na wala pa man hingpit nga mabalhin sa Domingo. Di ugon siya naandan, mga pag yun ay bantayan. Ikaduha, Hudeyo, si Santa Maria. Si Kristo, Hudeyo po. Kaya ang termino sa Old Covenant, ang specific yun nga term sa death of Jesus Christ. Death of Jesus Christ, katong kamatayon ni Kristo, ang term anang Old Covenant. Then, sugod ang New Covenant exactly after the death of Jesus Christ. So, meaning, ang Old Covenant, binding pa, so katong si Kristo, pa siya mamatay, may katarungan lang nga, yung tahuron ng adlang ipapahulay, kay Hudiyo man siya, no, kanang Sabado. Kay Sabado, magitong ilang ipapahulay sa una. Wa man si Kristo wanhi diri paguba sa balaod kun dili pagtuman man. So man si Kristo matinumanon. Di lang gani kanang Sabado gituman ni Kristo. Hasta po ng mga pista sa karaan nga sa New Covenant, di naman ta obligado mga Kristiyano ana, no? Na sa Colosas gingon ni Pablo nga kanang mga practices, mga panagtigom sa daang kasabutan gitawag nagsyado, landong. Kay kinahanglan doon na nay katumanan pang-usbon na diri sa bag-ong kasabutan. Kay syado man na. Kay diri na ta ni Kristo. Sa ato pa, diri na ta ni Kristo, sa ato pa, ugon sa pong ng authority nga gihatag siyang simbahan nga, ang inyong idili, itugot na ko sa langit. Sa ato pa, ugon sa idili, itugot sa simbahan, uyon na ni Kristo sa langit. O muna nga, kung doon naman tayo mga pista ron, bag-o na nga pista, dili na katong pistas karaan, kay gipaundang naman to. Syado man to. Yeah. Kung magtimaw niya tagpista ako ng hisgutan. Okay. Kaya gituman ni Kristo tanana. No? Katong mga balaod ni Moses, pero siya may nagkatuman, kaya siya may nakasabot o kayo. Diba? Lagi? Pero wala mag-ingon si Kristo nga, kung kini natunong og Sabado, dili ni pwede balance Domingo. Wala mag-ingon si Kristo na. Huwag mo mag-ingon si Kristo na. Si Kristo nagkatuman. Anong balaod sa mga Hudiyo? Di ba? Pero ang concept lagi sa balaod, dili nabot pasabot nga kung kanang bang stick yun, kanang stick to nga pagsunod sa balaod nga kung doon ay kinahanglang usbon kung gikinahanglan para sa uban, violation naman na. No? Katulang nangutlo og huway katong gibasaw, mga tinud-an ni Kristo. Ilan naman na inon, oy, kanang mga tinud-an mo Kristo, tanawa, o, di ba, naglapas na sila? Pero si Kristo, wingon, oy, wala, oy. Di ba, maura po ning nahitabo ron. Sa diyang gibalhin sa tinuod nga simbahan, o mga Kristohanon, o kining Katoliko, kay mo man yun original, sa diyang gibalhin og Domingo, moingon day na nga itong mga igsoong Seventh-day Adventist, tanawa, gilapas mga Katoliko na kay gibalhin. Mura ra po og katubang mga tao sa una nga nag-ingon itong mga Pariseyo, o siya pa to sila dito mga Hudiyo nag-ingon, o tanawa ka na mga tinunan, naglapas na sa igpapahulay.
Okay, nangutlo og buhay. O unsa pa na diha? O ingon ana, maura pud karon. Kining mga tao nga pasiluon lang unta kay basin wala lang yung kasabot pa, no? Mingon nga, tawa, naglapas po mga Katoliko kay inyo nang gibalik Domingo, no? Sila ra may gaingon nga violation na. Timan-an biya nato ang gahom ni Kristo kanang pagdili og pagtugot, no? Nga pwede siya mag-usab-usab sa mga butang nga pwede mausab. Kung iyan ang gitugyan siyang simbahan, ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit. Unya, niya, to panahon ni Kristo, nga diri pa siya, wala pa man nahingpit nga nausab. Muna nga, kung naamuan ang Biblia nga katilingbanon, no? Katilingbanon nga Hubbard's Biblia. Kung nabasa ninyo ng Book of Acts sa Kapitulo 11, no? Sa maayong, no? Sa katilingbanon nga Hubbard's Biblia, doon na tayo mabasa nga ingon ni footnote ni siya sa Buhat 11:27, no? Ang giingon. Ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. So niadto pa ni. Ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. Nagsunod, sama ng pista, no? Si Kristo nagtambong ang pista sa karaan, di ba? Igpapahulay, tambong siya. Pero wala siya mag-ingon nga dili ni ibalhin, no? Sabado ra gyud ni sige, no? Kung magtudlo tag moingon na dili ni ibalhin kay Sabado ra gyud ni Domingo, pagtulon ana na sa tao. No? Kay diha sa Lucas Kapitulo 4 bersikulo 16 bisan pag susugdon sa bersikulo 1 ilahos. Di gyud ta kabasa dihang nanudlo si Kristo diha sa adlaw ipapahulay nga Sabado nga nag-ingon siya nga dili nakto ni ibalhin na Sabado ra gyud ni sige. Wa man nagtudlo si Kristo ana. Gani lahi ang tinudloan ni Kristo nganuman kay wa man mahimot. Wala mo dawat ang mga Hudiyo ditong naminaw sa iyang wali. Nganuman inasuko man kay nawa ihulog galyon ta si pangpang. Kung ayon nimo nagbasa ng Lucas 4 nga ang mga Hudiyong naminaw ni Kristong gawali diha wa man mahimuot sa iyang giwali. Nganuman kay nangasuko. Ihulog pagurong siya sa pangpang. So, siguro, gani ako speculation na dili ni dogmatic ha. Ako rin ng speculation. Nga, dili mapod siguro ni dautan ng klasya speculation. No? Kay, kung mana ka sa Juan 21:25, nag-ingon si Juan, dili kuno tanan gibuhat ni Kristo. Nasulat tes Biblia. Dili lang inani pagkasulti ha. Ako lang paraphrase. Pero lahi ang wording nga gibutang dito, pero ako lang gingon ana pag istorya to make a point, meaning wala na hisulat tanan diha sa Biblia ang gibuhat ni Kristo. Unya ang gibuhat ni Kristo ay either magmilagro siya og manudlo. Unya niingon si Juan dili tanan nasulat. So posible gani dito nag-ingon si Kristo sa pagwali niya sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Tingali niingon siya nga, kining mga mahugaw nga giisip nato sa ninyo sa baboy, isdang wala himbis nga giisip na itong mahugaw mo nang dili na kanon ninyo o kinipong Sabat nga Sabado man kuan ka ng Sabado man ato na ning usbon kay landong man naa na may bag-ong tasabutan mag-usab na puta basig ka na mo nalitok ni Kristo mo tong nangasuko tong mga Hudiyo ditong naminaw kay di mas gustong usbon. Base na speculation ako nawa ko moingon nga dogmatic nga gitudlo na simbahang Katoliko. Ako ra nang speculation. Ngano man, ngano nga suko man sila dito. Kung si Kristo nagtudlo pagpareha sa ilang pagtulunan. Mga ingson ha, ako na iklaro ha, dili ni siya ingon nga nahibaw na ko gikan simbahang Katoliko. Ako ra nang speculation. Posible man na kay napamahiwa masuwat good. Labi na kung mag-speculate, labi na kung muadto ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, di ba? Si Obispo Ignacio nag-ingon man gyud nga dili na Sabat nga but pasabot Sabado, Lord's Day na but pasabot Domingo. Nganong malitok mo na ni Obispo Ignacio og gula sa tudloy ni Juan ana? Disipulo man siyang Juan.
Walang siguro maklaro litra por litra des Biblia. Walang maklaro nga usbon na ni nato nanudlo ang mga tinunan siguro mga apostol. Nga naman ang mo man giingon ni Obispo Ignacio. Ti man si Obispo Ignacio disipulo ng San Juan. Nya ingon si Juan dili tanan nasulat. So Katoliko naman ko'y kabalo sa itong mga tradisyon o ana masuwat. Kaya nga nung nalitok man ang Obispo Ignacio be kung nga ibalhin na. Pero ang hingpit gyud nga dogmatic transfer katunan sa Council of Laodicea. Pero at the start, napag yung mga balansa yung Hudiyo nga ilag yung gibansay. Plus nagong dili pagkaog dugo. Sa Council of Jerusalem, buhat 15, mo manggalit na paboritong kutlo-kutloon anang sa Badista o kining Iglesia ni Cristo o Saksi ni Uba. Ang Iglesia ni Cristo o Saksi ni Uba, kasabot na sila nga pwede na kanong baboy katong ubang mga maugaw nga isgutan okay dili na lagi na pagtulod ang Kristiyano mo nang kaon na silang baboy pero kanang dugo kay gidili pa man kuno gihapon sa Council of Jerusalem mo nang gidili pa gihapon nato karon no now mga igsoon tanahon ko nato good sa panahon sa mga apostol kay sila man ang magisterium natural logon sa ilang idili binding yun na sa ilang panahon. Unya, kanang sugua, sa daan man na, pero ilas ang giapil kay ingon lagi na sa komentaryo nga akong gibasa, sa bag-o palagi, pagsugod pa sa simbahan, ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban, kitawag ining paagiha, nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. So naapay gipang sunod nilang kustumbre sa mga Hudiyo, samaan ang dili pagkaugdugo, pero dili na Christian teaching, kay si Kristo sa bag-ong kasabutan, wa magtudlo anang pagtulunana. Kimana na to na, no? Ang gingharian ni Kristo, gingharian sa pagkamatarong, dili gingharian sa pagkaon. Pero naapay gipang padayon nila, pero wala mag-ingon nga, oy dili ni pwede mausab. Kung dili pwede mausab nga, ang simbahan may authority. Kung dunay gahom ang mga apostol sa ilang panahon sa pagpadayon anang pagdili og dugo, pagkaog dugo sa ilang council, now, the same authority nga gihawiran sa mga obispo kay kanang authority sa mga apostol mapasa man na sa mga obispo kay sila may sumusunod. Di ba ang gahom sa presidente mapasa sa musunod niyang presidente? Kanya historically kinsa may nakasunod anang katungdanan sa mga apostol, mga obispong Katoliko man. So, mga igsoon, kanang accusation sa mga Seventh-day Adventist nga violation kuno ng pag-transfer gikan sa Sabado nga tus Domingo, pagtulunan na sa tao. Di gyud kabasa sulod si Biblia nga nanudlo si Kristo og mga apostol ana nga kung ibalhin ng day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday kanang adlaw sa pagkabanhaw, kung ibalhin anang adlaw, violation o supaks balaod. Kita ba kag pagtulunan sa mga apostol nga ingon ana? Wala oy. Sa ato pa, ang mga Seventh-day Adventist kanang ilang doktrina nga Bible alone maigo ra pud sila. Kay wala man sa Biblia na nga violation paglapas sa sugo ng pag-transfer sa day of worship gikan sa Saturday nga to Sunday, wala oy. Gani no mga tinahod nga tigpaminaw, kung ayuhon yun na to tuon yun ng kanang narration sa adlong ipapahulay, kanang sa Ten Commandments. Sa ako yung analysis, ang mga Seventh-day Adventist may gausaban ng doktrina sa adlong ipapahulay. Ano man, no? Kung ayuhon na to analyze ng balaod sa adlong ipapahulay,
nagtuo ko nga ang mga Seventh-day Adventist may gausab sa doktrina sa adlaw ipapahulay. Ngano man? Tanawara ko ng adlaw ipapahulay, giunsa na paghanay, giingon diha. Ako lang idiretso to make a point, to save time, giingon diha. Unom ka adlaw magtrabaho kamo, apan sa ikapito ni ini, adlaw igpapahulay. Tanawa. Tanawa, o sa unom ka adlaw magtrabaho kamo, apan sa ikapito ni ini, mupahulay kamo, pahinumdum lagi sa day of creation. Nga, unom ka adlaw kuno, gibuhat sa Diyos ang tanan, di sa ikapito pahulay siya. Kana. Mao na, no? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Nakaron, atong i-distinguish ilhon diri unsay ceremonial essence of the law anang adlaw ipapahulay ug unsay divine o moral. Now, tanawa, dili specific ang balaod ug unsa yung adlaw riya sa semana, no? Ngano man, kay gingon naman unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Mayon ta tuog ikapito ka adlaw semana. Ana, dili gyud na pwede mausab. Di ba? Ang gingon diha, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So, wala hisguti diha nga kinahanglan kanang yung unang adlaw semana ta mosugod og trabaho. Wala gingon. Sa ato pa, ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho, ceremonial essence of the law. Kunya kay ceremonial essence of the law man ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Sa ato pa, ang pagpatunong pud ang ikapito, ceremonial. Sa ato pa kay ceremonial, pwedeng mausab. Kanya, ang dili mausab anang doktrina sa adlaw igpapahulay kanang sa usa ka semana naagyoy rest day, naagyoy day of worship. Mao na. Kunya, pwede po na tawgon yung ikapito. Ano man, sugod kag Domingo, ikapito Sabado gyud. Di ba? Sugod kag Lunes, himo ikapito Domingo. Di ba? So, mo bitaw sa katikisem, gitawag man pog 7th day ng Domingo. Dili 7th day of the week kay Sabado mo gyud 7th day of the week. 7th day, human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron Lunes naman. Di ang atong 7th day, Domingo. Kanang Sabado, unom pa na. So, kung ibase karon sa atong unsang adlaw ta mosugod og trabaho Lunes naman, sa mga 7th day Adventist, dili wala katunong og 7th day, 6th day pa. So, sa karong pagsabot sa balaod, sa Kristyanismo, ang tinuod nga 7th day Adventist, Katoliko, dili na sila kay ikaunom pa man ang Sabado. Now, asa gausab ang mga 7th day Adventist sa doktrina sa adlaw papahulay. Ang ilang pag-usab nga ilang yung i-fix pa. Nga kana ko nung 7th day diha, kinahanglan gyud 7th day of the week. Sa to pa ilang gidugangan ang pagsabot. Nga unta ang balaod igo ra man gaingon unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Pero sa ilang doktrina sumpayan nilag ikapito ka adlaw semana. Mo bitaw kahinumdum mo atong debate namo sa akong higalang Adventist. Nga iyag yung gidala tong iyang Bible nga naagyo tong 7th day of the week diha sa Exodo 20 nga sa Hebrew manuscript addition man to, wa man to sa original Hebrew manuscript. Sa Hebrew manuscript dili gyud pwede hubaron dito kung literal translation, dili gyud pwede butangan og 7th day of the week. Kay ang insakto accurate nga translation igo ra man giinom unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Di ba? Wala man giingon nga ikapito ka adlaw semana. Pero, iyang gigamit tong hubad sa Biblia nga nagtuo ko nga paraphrasing or dynamic translation nga gibutang ng 7th day of the week kay mo mugod po nang ipapahulay sa una 7th day of the week man. Gi-insert man dito. Di ba? Kay kung butangan ko nimog 7th day of the week, sa ato pa moral essence of the law na. Sa ato pa muyon ko nila nga kung gibutangan yun na diha og 7th day of the week, na dili na pwede mausob. Kana abang moral og himuon ng dibay ng kanang kinahanglan Domingo gyud una mosugod og trabaho. Kung dibay na moral essence of the law na, muuyon ko sa mga 7th day Adventist nga dili pwede mausab. Pero absent man na. No? Kung ayuhon nimo basa ang balaod, ceremonial man ang pagpatunong sa adlaw. Ceremonial sa to pa, ceremonial ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Ceremonial pud ang pagpatunong sa ikapito. Kay ceremonial so pwedeng mausab. Nya katong karaan landong man, so kinahanglan ilisdan. Mao na mga Katoliko
Kilis na kana bitaw mga pista na to, bag-o naman na. Kay katong karaan lagi pahunungon naman. Di ba? Unya, isgutan na to gamay itong agdebate sa miaging Domingo ba to? Nga, katong Mateo 28:1 kay naghangyo po to akong higala nga usap po sa atong mga listener ya sa Siaton. Si Bro Eme, giligaon ba to? Kung ako malimot. Mayang buntag ya, Bro Eme dia sa Siaton, no? Mateo 28:1, dagan 9, dayon 16, 17 ba to? Kay ang teknik sa debater sa Seventh-day Adventist, murag si Parba yun sa Iglesia ni Cristo. Nang 16-17, klarong dia nga, litra por litra, di ang babasa yun dia nga Domingo na kay giingon naman dito nagsimba. Oh? Ya, dili gali puto ingon yun sa simbahan. Sulod. Pero ang tema god, basta kay nagsimba, nga natunong sa adlong Domingo. Nya, ang debater sa Seventh-day Adventist, panghingusugan man yun niya nga, dili lagi na Domingo kuno. Kuno na Domingo. So, kung dili Domingo. Kay, giana raman pagpangutana, na ay mabasa anang bersikulo dia nga Domingo na. Well, timanan biya nato nga, ang pagtuon og Biblia, ang tibuok pagtulunan, wala na makasintro lang sa usa ka bersikulo. Kay dili man tanang account makita lang nimo sa usa og duha ka bersikulo, no? Now, giingnan na man gipangutana asa mabasa diha sa bersikulo 16, 17 mo ba to nga Domingo na. No. Di gud mabasa kay ang pagtino nga Domingo na naman sa bersikulo 1 kay katong adlaw Domingo man gyud to. Diba? So, mo na kung naapa po ko ato, managyo ko kung mangutana gyud ko, maingon gyud ko nga, kung dili na Sabado, o kung dili na Domingo, sa mga adlaw. Kaya ngayon magkagdi na Domingo. Kaya, siyempre, kung maingon ka nga, dili na siya Domingo, Sabado pa lang lit na, or Lunes ba na, ipakita po niyo mong ebidensya nga, Sabado na, or Lunes ba na, no? Kaya, wala man yung ko basa o exegesis anang Mateo 28 nga kanang pagsimba nila diya kung tunong Sabado, Domingo man yun ang adlaw. Walang giklaro diya sa 16-17 siguro, pero makita na sa 1. Di ba? Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, correct me if I'm wrong, sa ako lang nabasa sa mga basahon sa Seventh-day Adventist, wa ko kitag magsusulat nga Seventh-day Adventist nga nagsulat og libro nga nag-ingon siya nga dili na siya Domingo. Unang nahibuong ko ato Seventh-day Adventist atong higala, anong yan ang gitudlo nga murag wa man ko amot og naabay Seventh-day Adventist na dudlo nga dili Domingo na. Kanang Mateo 28 ba nga diin naay pagsimba nga gihimo diha ngadtos Ginoo. Tunong man gyud og Domingo na. No? Of course, mabasa diha, igpapahulay, nga gipasabot Sabado, pero kanang pagsimba diha, nga gitumbok, adlong Domingo na. Unya, katupong na inangutana sa pagkagabi, ba to, alas 8, kay programa man sa FD po, kay nagka-appeal man ko, kay nahangyo man ang kauban nga, ma-appeal ko. So, mauna nga, nagka-appeal ko, di nato inangutana nga, unya, kiwa man na simbahan, wa man na simbahan. Kaya nga no, ang pagsimba di is Ginoo, kinahanglan na arag yung simbahan. Dili biyan na, kaya bisan asa pwede ka kasimbas Ginoo, no? Gani mga tinahod nga tigpaminaw, kanang buhat 20 versikulo 7. Now, sa atong pag-recon ron, kanang bang mag-usub taog adlaw, di ba, sa una, sunset to sunset man na. Pero sa ato ron, midnight to midnight. Now, kung ibase nato sa atong pagkwinta karon, kanang buhat 20 bersikulo 7, Sabados gabi. Pero kay sa una man na nahitabo, panahon man na nila sa una, sa ato pa ang gamiton nga pag-recon sunset to sunset. Muna nga sa sunset to sunset nga pag-ihap, pag-calculate na to, pag-usub na to, unsa nga lawan na. So, Domingo. So, unang adlaw si Mana, Domingo, buhat 20, versikulo 7. Ga-communion sila ng buhat 20, versikulo 7, nga natunong og unang adlaw si Mana. No?
Unya, kana ra bang communion, buhat nas pagsimba. Sa to pa, dili lang kanang Mateo 28, nga dunay pagsimba diha sa Ginoo nga natunong og Domingo. Pisan kanang buhat 20 bersikulo 7. Nga, unang adlaw simana, adlong Domingo na, nag-communion sila, sa to pa nagsimba sila sa Ginoo anang adlaw. Communion man sila. Naman ko di nang nakuha na ko'y time nga ako pang kutloon akong referensya pag-prove nga kanang communion buhat nas pagsimba. Gani, highest form of worship na sa Christianity, no? Sa pagtuong Katoliko. No? Highest form of worship, mga bitaw kamong laminaw ron, tambong ginmus misa. Kay sa Kristohanon nga pagtulunan, Katoliko nga Kristohanon pagtulunan, kanang misa o kanang, bang, balaang panihapon nga, gisabot ra bagyo, kinahanglang hapon yung kuno, dili pwedeng buntag, wala mo galit. Huwag mo na sa Biblia, nga, dili na pwede buhaton sa buntag. Ngudto. Magtudlo-tudlo, may silang ilang pagtulunan ba? Katoliko, may pasanginlan nga, daghang pagtulunan mo sa Biblia. Pagkadaghan mo po na ilang gitudlo nga mo sa Biblia, ang pag-ingon nga, dili pwede nas buntag, dili pwede nas udto. Man nas Biblia nga, dili pwede nas buntag o udto. Diba? Dili, oy, tunong lang hapon tong paghimo ni Kristo nila ni Adto. Kanang buhat 20 bersikulo 7, Domingo na, ga-communion. Sa to pa nagsimbas las Ginoo, kay ga-communion man sila. Unya, napay lain na, kanang sa pinadayag 1:10, kanang pinadayag 1:10, sunod Domingo na lang siguro na. Kung katong ningon si San Juan ba nga, nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Na? Yan ang exegesis, ana, sa Living Bible giingon si Juan, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Nya kay Domingo man ang adlaw sa Ginoo. Tupa dili lang. Totoo buhat 20 Mateo 28 buhat 27 og pinadayag 1:10. Puros na mabasa diyang natunong og Domingo nga adunay pagsimba. Di ba? Si Juan mismo nagsimba sa anong Domingo. Pero ang dogmatic definition of transfer gud ana sa Council of Laodicea. Pero wa na ko'y panahon nga ako nang i-discuss. Maybe sa sunod Domingo po na ako nang i-discuss mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, pasensya mga tinahod nga tigpaminaw. Ako pauntang hisgutan tong giasoy ni Bishop Ignatius ug uban pang mga early writings sa mga early Christians to support anang Sunday worship, no? Ato pa hisgutan nga gigamit man po nas mga pagano ng Domingo, pero dili nabot pasapot nga kung ang mga pagano magsimba pug adlong Domingo, pagano na puta. Kay lahi mo na tong gisimbaan na tinuod man nga Kristo. Dili man pagano mo nang dili pinagano kung kanang atuwa kay Kristo atong gisimba diha, dili itong Sun God, Diyos mga pagano lahi na. No, atangin ninyo sunod Domingo ako nang mapadayon pag-discuss mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, isang lituan naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Oh, by the way, no? No, katong bago lang naminaw kay Balo, basig mingon nga, muundang naman ka Veritas, nga pa may oras. Nabalhin na ang programa na to, no, nga oras, no? Gikan na 5:15 na ta magsugod, no, taman 6:15 kay pagka 6:15 misa naman dayon, no? Kay gibalhin man ang oras sa misa, no? So, humana ni misa dayon, no? So, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXBR Tatak RMN